Usay ti mailhan nga gusto po ka sa babaeng gigusto nimo. Boys, paminawa niya. Una, once gani mga ayaw ka sila Facebook nila, Messenger nila, muhatag na sila. Pero doesn't mean nga gusto ka na nila. Natagaan lang ka nilag hint para mag first move ka ba? Pero once gani dili muhatag, o kabalo na ka. Ikaduha, once gani hagitaw na nimo, kaon ba na, fishbowl ba na, quick ba na, kikiam, Starbucks, kung nakay kwarta, di ba? Dili og dili na siya mo dili. Muadto na siya. Eh siguro ganahan siya, di ba? Nakauban ka. Meaning nga to, nagkagusto na si Muha. Ayaw palabi ang pagkatorpe ni mo ba? Ikatulong ti mailhan nga na gusto ka sa babae. Once pangutanon gani kanila nga. Gusto ko nimo? Nahigugma ba anak ko? Mga maro ng mga babae, kinahanglan lang security o assurance para dili sila mapalaw pohon, di ba? Nga, if ever nga gahatag lang kag mixed emotion sila ha, dili sila muhatag 100% nga gusto si Muha. Gets ni mo na? Ug once maka-feel ka na, ngay nga na ang babae si Muha, gusto ka na. Ug si kinsa man ang bayhana nga gigusto nimo karon, di ba? Panguyabi na na, basig maunhan ka sa uban, di ba? Ang babaeng gipanguyaban nimo karon, magdayon mo, magkaanak mo. Ug didto niyo masulti sa imong mga anak pohon ba? Nga didto nagsugod tanan nga nakailan nimo ilahang mama. Hinamdamin na. Ikaw tingin